Busapatyan ninyo ang mga kaibog nga gikalibot sa kalibutan nga anaa kaninyo sama sa pagkigilawas, kalaway, kaulag, daotang, kailibgon o kahakog. Kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios kay mapungot ang Dios sa mga tawo nga nagpagbuhat ni ining mga butanga kaniadto nagkinabuhi kamo uban sa mga tawo nga sama kanila sa diha nga kining maong mga kailibgon naghari pa kaninyo apan karon ginahanglan biyaan ninyo kining tanan ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagdumot, ang pagbutang-butang ug law-ay sulti aya kamo pamakak kay gibubo na ninyo ang inyong daang pagkatawo uban sa iyang kinaiya ug isulob na ninyo ang bag-ong pagkatao mao kini ang bag-ong tao nga nagibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios.